Di na to kalimtan ang countdown dito na to. 24 ka adlaw na lang sa dili pang Hunyo 30. Ano ka na ang gikatakda nga pagkanaog na mga higalan ni Gobernador Gwendolyn Garcia sa Kapitolyo. Yan ang maong pagpakanaog ang katauhan na gyud. Mao'y nagpakanaog mga kahigalaan. Kaya nahibaw ta mga higala, ang ombudsman ni pakanaog niya suspenso siya noong 2013 di gyud manaog. Human gidismiss mga higala pag 2018 kay ni palit og yuta ilawom sa dagat. Di gihapon mga higala manaog sa iyang posisyon. Congresswoman sa at that time dakin, ha? Og karon 2025 gisuspenso sa ombudsman gumikan mahigala sa quarry operation dito sa Mananga. Labot sa pagkwari bisag way isis itong gipakwari dito mga kaigalaan. Di gapon manaog. Karong Hunyo 30, 24 ka adlaw na lamang. Munaog siya sa Kapitolyo kay ang mga tao naging mapakanaog niya. Nagyon na sa konstitusyon, ha? Karong nga buntaga tagantad pagtagad sa panuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ang atong countdown di ay mga sukit tigpaminaw duha man day ni ang local di ay galas Gobernador Gwendolyn Garcia 24 ka adlaw na lamang. No, ang iya mga higalang ang nahabilin niya mga higalang nga mga adlaw. Mo ni nga atong gihawag countdown kay gamay na lang iyang adlaw nahabilin wa nay usa ka buwan pero murag taas gihapon. Matayanan kay daghan may panghimuon. Dito sa kauluhan sad ang ato mga higala nga 24 ka adlaw na lang mahumana ang 19 Congress. At katriling mga sukid tigpaminaw, no? Ang 19 Congress mahumana 24 na lang ka adlaw. O unya dayon mopuli na unya ang 28th Congress. Ang question din haron, mutabok ba ang impeachment case ni Vice President Sara Duterte ngadto sa 28th Congress? Straight to the point. Monay Dakong pangutan na ron mahigala. Sa ato pa kini mahigalang pag paningkamot nila ni Coco Pimentel, nilambong Revilla dito, apil na stola Tolentino, kutob na lang sa Tam Jones na po ni sila. Ay man mga kagalan, nangapil di man sa milabayang eleksyon, nangaparot man. So 19 Congress mahumana sa June 30. So 24 ka adlaw na lang sad. Dito na sa kauluhan. So moadto na ta sa 28th Congress. Ang question dako, unsa man ang impeachment ron? Makaya pas 19 Congress, medyo apiki gyud. Kay gisibog man si Escudero ngadto na sa June 11. Unya ang mga preliminaries, mo issue ka mahigala, mo hatag kag mga preliminaries, summons mga kaigalaan ug uban pa. Ngadto mga higala kang Vice President Sara Duterte, tagaan ni mog 10 days mahigala magkatubag. Unya pagkahuman, ang prosecution pag magkatubag mahigala tagaan po ni mog 5 days, wa na gyud mahabilin sa oras. So 19 Congress mahigala medyo lisod na gyud. Adto sa 28th Congress ang pangutana ang dako ron, do na by jurisdiction ang 28th Congress or wa, mo na dakong pangutana. Okay, so samtang sa pikas bahin mga kaigalaan si Governor-elect Pamela Barcuatro nitugyan na ngadto siya mga abogado pagtubag sa electoral protest nga giduso ni outgoing Governor Gwen Garcia. Straight to the point. Sakto ni mga kaigalaan man akong giingon nga ihatag na sa mga abogado pag atubang anang election na protest ni Governor Gwen para makafocus na ka sa public service, no? Sa katauhan kay kini gud mahigalan aning kaso usahay tuyoon daghan man mga katuyuan. Atong i-discuss unsa may tuyo ni Gobernador Gwendolyn Garcia ngano ni protesta siya. Dunay mga katuyuan pwede mga kaigalaan nga guol gyud sa kayo di sa kadawat pag hantod ron. Ikaduha gusto niya samok-samokon sa Pambari 4 nga iyang hasol-hasolon og kaso. Ikatulo mahimong tactical moves niya ni mga higala. Atong tagstagsaon og discuss na unya, Straight to the point. Samtang sa pikas bahin, kinini ang sa dugang mga balita, Mayor-elect Nestor Archibald gusto nga mahumana ang bus rapid transit kung BRT sod ni ining iyang administrasyon o sod ni ining buwana. Aron limpyo na ang kadalanan nga naigo sa proyekto dungan sa pag-asumir nan ini sa pagkamayor sa Hunyo 30. Straight to the point. Unay gusto may galang Archibald unta pero ambot lang ka mga higala gaon sa may tabo ini. Kaya sa nagpagtagad sa itong pagpanuman usab nining atong tulumanon ng inyong tulumanon. Straight to the point. Kinis Gobernador Gwen mga kaigalaan usana kung ato mahigalang i-enumerate ng iyang problema ang Gobernador Gwendolyn Garcia kanang BRT appeal na.
Laliman ka mahigalag natukod na bida, galingo-lingo gyud ang tao eh. Inana kahawd, why makapalag bisag unsa iyang gusto, mura bitaw sa iyang mo na nga sa pagkabata ini mangutan ta unsa man kay childhood aning Gwen. Nakakita sa sila nag-uban ni BBM, sila gauban nga groundbreaking sa BRT, gunit-gunit pa sila pala dito sa Fuente. Nya sa diyang natukod na, gipatanggal may galapag ka, ambot lang. Ato ning pagtagad mga kaigalaan. Wa naman lang gidaan ipatanggal o giingon nga ayo gidayon na diha. Nakagasto nagpila ka milyon, mao pay pagtanggal nagpailag yun nga hawd yun og way makapalag niya. Ada karon ang mga tao na napapahawa. Ang mga mayor mahigala tong tiwason og hisgot ha. Kay wa dito mahibaw taw mga mayor gipatawag mahigalas gobernador kay nagtuo po sila mga kaigalaan unsay pamaagi nga nganong gipatawag sa atong adlaw Martes Indeken. Martes man to no, patawag sa dito kay basig dunay mga hisgutanan mahigala mahitungod sa dugang pa mga programa. Wa magdahom in taon to nga mo announce ang gobernador nga mo protesta dai siya. Atong iwaso na karong butaga sa manuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini uban pang mga hisgutanan inyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Atong takna mga kaigsunan alas sa 6:48 na sa atong pamanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Unya sa pikas bahin unya na tantataod mahigala ato lang ilaktaw-laktaw og discuss kay Idil Adha man ron. So mo na nga ato sang hatagag pagtagad ng ato mga kaigsunan mga Muslim sa ilang celebration mga higala. Now, sa di patamo adto ari sa taas tundugang hisgutanan. Si Gobernador Gwendolyn Garcia kinini ang pagpatawag niya sa mga mayor kadtong mga mayor dito medyo na kalitan tong uban sa dihang mi announce siya nga mo protesta siya. Kay kadtong pagkatawagas mga mayor Indaiken ang uban ato day wa masay idea day kay sabay pero although nahilom mo siguro murag hilom kamantay ka iya murag do na giluto na naduna gid lagi di ay kay saba mahigala sa katong 1.2 billion man kalit ka hilom murag ko na totoo balik batayan na gini mo na ako nga mag-countdown lang gyud ta ina gyud. Now kung atong pagtagad mga higala protesta siya kay reklamo siya mga kaigalaan sa kinini ang vote counting machine in Daikin. Kaya ang kadto ko nung buto nga para iya naadto ko nung pamila. Sa to pa technical kayo ning iyang reklamo daig maohon. Mo nang akong tambag ni Pam. Concentrate na lang pag una-una pag-hire dag lawyer nga mo ay sagdi na nga mo ay mo atiman anang imong kaso. Unya ikaw concentrate na sa public service kay mahimo mo god. Dunay tulo ka hinungdan nganong iyang gipa saka ning protesta. Mahimo nga sakitan gyud sag maaywa sa kadawat. Ikaduha magsamok-samok siya ni Pam. Pinagis kaso. Ikatulo tactical moves. Ako ning discuss tag sa mga kaigalaan. But unang-una gyud kinini ang iyang giingnan mga higala nga huyo. Medyo ang mga tao ba maglisod og tuo? Kay unsaon man pagpanglimbong anang Pambal 4 nagkuwang mga gani nagtarpulin? Wa gaba. Nagsige na bitaw kog discuss ana kani adto pa. Padung pang eleksyon atol pa sa Semana Santa kay nagbisita iglesia ko ni abot ko sa mga simbahan nga mga akong gibisita. Abot ko dito mahigala sa San Remigio. Nakita nako dito nga og mag-inipanay lang mga higalag tarpulin, malubong si Pam sa iskot. Ang problema na Governor Gwen, kaya di man kabutan ang tarpulin. Why ikapalit? Kay unsa ba mahigala intaw eh? Kanang pagkadagana ni Pam balik 4 gani mga higala ang timing na atanan. Na-align good ang stars niya. Kaya nga no, sumagod pag primero itong interview iya man ang giangkon rin nga, ang iya nga, pag issue statement kay Gwen nga na agyoy mo dagan batok niya. O mo daog, bonus na lang. Kani daog mahinoon. Ang usa ka kandidato nga iyang giinaghuyo, ang kandidato nga iyang gustong ipadeklarar nga nuisance candidate,
pagkadakong insulto. Maoy nakapildi niya. Straight to the point. Munang hantod karon muras Gwen manghigala og nalisod sa dawat mga kaigalan hantod ron. Ha? Unya kini ni ang mga mayors iyang gipatawag adtong adlaw Martes. Wa kay bawo tong uban nga mo to iyang announcement. Mo na kabantay mo sa mga pictures. Unya na tong video dong. Kani mao tanaw. Kini usa ka mayor tawaragod. Sigun kun hika ni usa kini usa kisa ay i-freeze ako tong usa dong. Katong permiro ni magikuan dong. Katong permiro, i-freeze ako no kana Kisa man ni usa ka mayor gilabdan sa Kini si gun hika ni usa din no. Gun hika ni kini usa nga mayor sa atong picture may gala nahasiga ang matang gun hika oy pag-announce. Ang kining usa ka mayor may ganang dagduko in taon gunit sa agtang. Lain-lain yung sa reaction. Asa mo ito ikaduhang picture dong be? Asa mo ito ikaduha? Asa mo ito names? Kini, ang usa na nabons dunggan. Astas gilinsuko mahigala nga tapad ni Gwen murag kuwang sa pagtuo. Nganong kuwang sa pagtuog imong kwestiyonon tong electoral process og dunay problema to maapil mas Linsuko ana sa to pa questionable ning pagkadaogang Linsuko kung maon. Balik ito ning taon di makadawat mahigala kaya iyang argumento mga kagalaan nga di daw ganit kunos Linsuko nganong wa man siya pero kana sa mga higala wa gyud na gamita nga argumento ni Paliday ni daog sa bidding ano ako nga wa gyud. Si Is Durano, ni daog sa Davide nga iyang running mate, pili si Is Durano, wagi na kang istorya. O nga ni, atong nasuta nga sa iyang pagdagan dahil kongresuman dito sa 3rd District, ang iyang kuntas Doktora Giyap ha, ang biya nila 1,000 votes na day. 1,000 votes kapin. Pagkahuman, wala problema. Wala na si Doktora Giyap ha, wala lang. Okay lang, kalma kayo. Si Mayor o Congressman Eddie Gulyas, pagkapildi niya may galang Johnny De Los Reyes, 700 votes lang. Kapin. Pagkapildi, hilom. Concede, hilom, wagyog ka kadungog. Ni Eddie Gul, may galang nagtingog-tingog. Ako bitaw itong interview Sam Gulyas gahapon. Hilom. Pero kini siya gibiyaan mga higala hapit 400,000 kabuto. Isus Ginoo ko pertig yung kisikisik. Wala ka ng mga mayor, talawang mga dagwes, mga mayor, ang uban nagduko-duko, ang uban nagtiks-tiks, nagduda ko, ang gitiksan ng pikas lamisa. Saman taon si Gobernador Gwen, oy? Paita mga kaigalan, murag yung taon siya o kuan, mo nang akong ikatambag ni mo, Gwen, no? Ayaw yung pagkalimot din sa kuan yun. Kinini ang kaon og maayo din na taon, kaya basigwa na kamo tarong sa imong pagkaon din na. Imong kinatulgan, murag stress sa magiga kayo. Basig makaingon ka, de usa o nag-text ning usa haman to names. Kini o kining tulo, ka mayor nagtapad. Murag na hinuktok sila manghigala. Dili ba kada bitaw paingon nga mo, file ko protesta, di ba ingon nga pak bitaw nga nanggikan sa kasing-kasing? Wow, nagminghoy ang mga mayor nga, murag de usa kisa man ning usa nga murag mura sa ihon-huna, di ba? Ano maning mura nangusmod maning uban? Mura ni may galag bida. Tarawaw. Nangusmod. Day usaw kuwang sa pagtuo ang mga mayor taon, ha? Asa mo to man picture dong? Napailain na yung pictures dong? Ang video at ipakon ko ron to taon, be, ha? Kini, kani. Day usaw, o tay usa nag-text. Ang usa, sige sultis Gwen, ang uban nag-text. Duda ko, gitiksan pikas lamisa nga. Naunsa man taon si Gwen, o? Duda ko ini may gala na group chat, di ba? Na group chat na nag-chatay na sila. Nga naman, tinuod lang mga kaigalaan. Wa ka mutug pa sa ground good. Wa makasabot sa kwan si Governor Gwen. Kanang mga mayor nakahibaw na unsay actual nga incident sa dito sa ground. Kasabot na.
Ha? Tinuray lang, ako mga higala ng DYHP samtang nagpadong ang piniliay. Diyan nakabantay naman ta. Kaya naman tayo mga field, mga higala nga mga researchers. Kanang ato mga field researchers, nang hatag lang ito mga bugas o suriso. Ha? Pero nangutana ako dito mga higala, kung sa may aktual nga panghitabo dito, wa na eh. Aktual panghitabo, nagibiyaan na si Gwen. Ha? Ako din lang kumusulti doon kay mga tao nga gipang pangutana day, wa na eh. Bisa pagkabuntag lang gudaan anang election day, na nakaingon na ka nga kwan, doon ako yung pangutana, kabantay ka na nga, doon ako yung pangutana nga mga kwan. Sa pami, sir, pami. Iko ayay, delikado yung si Gwen. So, karang mga mayor nga tuwa sa ubos, ibutang ka lang mahigala, kinis Mandawi lang daan, duha ka mayor laha, nagbangga pagka mayor Pulos Gwen, kinsa man, Jonas Cortez, Gwen siya. Si Junkie Uwano, Gwen siya. Pero busy sila sa ilang panagsangka ni Jonas o ni Junkie. Iyahay paningkamot sila sa usag-usa. Kay delikado man nilang kahimtang. Nya moingon ang mga tao dito nga mayor anak minimo pero ay may pasagdili mes gobernador. Unya imong ipugos moingon masuko minong tao. Maamong ka. So imong pasagdan ng mga tao day. Para ba nang kuban ba na dili gid may BBM sir? Bahala mo butar minimo pero ay may pugsag BBM. Na may nana. Og ari ka sa Talisay. Sus gilubong si Gwen ay 85,000 ang kang PAM sa Talisay. Pila ang kang Gwen? 30,000 rakapin. Kanang naga mga higala, nago iyang gipa-close din nga quarry operation. Ang samananga nga kuwang o dokumento sa ICC, okay siya. Kadtong dito sa naga, gipa-close niya mga higala, ngano kaha? Di ang mga tao na kulban og kon dito sa naga. So sa may nitabo, pildi sa naga. Nya mo question ka na nga pildi ka sa naga, kanang karkar. Nga dito nimo gibunlot ang microphone kay gusto nimong bunalan sa microphone tong tagiya. Unya sa man nimo na imo nang mo na ang mga mayor taon mahigala gaduko-duko nagduda ko mahigala tong mga mayor uban nagtiksan na ito ay. Waba ka to sila group chat mga higala or na shock tong mga mayor uban. Kay ako man gyud pangutana mga higala sumagod interview tong Samsam gapon nga kanana hindi na ko isulti tanan katong mga uban pod pero kato lang on air. Unsa may on air niyang gisulti day nga tambong siya dito pero nagdali ko no sa akin doon na may sunogod dito sa kanang Talisay. Tambong siya kadali. Nakita man na to. Pero pag tambong niya day wa may ingon nga na ay announce si Gwen. Ang announce nga na ay mga programa nga mo ni muna. So tambong sila pero wa sa kabantay nga mo announce nga naa sa electoral protest. Ayaw, kaning usa ka mayor os gungun hika ning itom kaning puti kinsa man labad yang ooy. Naglabad ang os mayor samtang naminaw ni Gwen at kinsa man ning mayora iyang gigunitan iyang agtang in taon ay mula ning tukod sa siyang kon hay kakapoy bayane. Alawa asa man to usa ka mayor na syakos gun hikay pag announce mahigala asa to usa ka picture dong may sige ko no dong ang sunod picture bitay sa tagsaon ta lang sa names man tong usa names kana usa na napong dunggan asas Glinsuko mahigala murag murag kuwang sa pagtuos Glinsuko kay og imong i-insist nya kadtong eleksyon na mahigala problematic tong mga vote counting machine at maapil mas Glinsuko sa to pa ma-question imong kadaugan ang aglin asa pa to sunod picture be kani usa na napong dunggan asa to kuban dong susunod ko no dong be Komenta. asa man to kana ni mga babaeng mga mayor samtang nagsulti si Gwen wa gyud ang ilang attention ba may bawaan man nimo na nga inigsulti bitaw nimo paspas ka mo kuwag feedback ba kanang mga naminaw nimo ay mo pakpak na sila o mo ang ilang mga mata ba mo tan-aw nimo dai pero kini gyud iyahay oy tanang duko-duko mga higalang mga mayor. Sagad gyud ana although na may uban nga maminaw pero dili mga higala mo tan-aw pero sagad ana ang attention gyud ang mga mata namo nagi ay to ay kontak ka sa imong audience gamay ra gud pila gud ang mga mayor 51 ka buok nya 50 man kana nang iya ka kay wa mas durano kanang 50 gamay na nga audience ako sige naman kog lecture mga higalag mga kuha tag mga speaker mga kigala ag mga activities ana sa una
Kini karon na wala sa kos pagkakaroon kini mada sa oras, ha? Masimbahan man na or sa media nga mga activities o uban pa nga mga activities, kanang audience nga 50 day, gamay ra gyud na day. Sa mag-lecture ka sa KBP, ka na mo take og exam sa KBP. Kami may mga lecture na mga kagalaan si Leo Lastimosa kaniadto. Pero gamay ka ng 50, usa ka classroom na bisang imagine na gud Mark. Imong klase Mark. Usa ka classroom na 50 ka buk, gamay ra ba? So ang eye to eye contact nimo ngadto sa imong mga audience makuha ra nimo. Mura na classroom sa public school. Pero ang mga mata tanawa mga mayor. Di usay ni tanaw murag isog kay tinanawan ni Gwen. ang uban mahigala ihay duko-duko tanawa nagtik-tik sa cellphone. Bisan asa lang lantaw. Ala, sige giyaw-yaw si Gwen, sige giyaw-yaw pro mga mayor tanawa. Ako i-play ron video ha para makabantay mo ha. Kini mga pictures sa sanay pag hatag og emphasis. Karon taon. Atong pagtagad na god kining mga mayor sabta nagsultis Gwen, naglingo-lingo ang uban nagtik-tik so wa gyud mo ang ilang attention wa gyud mahigala. Wa ka kakawag feedback ana Gwen. Maayo man ka nga speaker o maayo ka nga speaker paspasa ka mo kuhag feedback sa imong mga audience. Naunsa bang kalakiha? Tagsa-tagsaon ta lang ni mahigala kay dako man nato ning putol-putulon lang ang atong topic labot ini mahigalang mga rason ngano mga higalang ni protesta ni si Gobernador Gwendolyn Garcia. Malagmit nga ni protesta siya kay nasakitan gyud siya. Wa gyud sa kadawat hantud ron. Mura gyud sa mahigalag taas mong kayog lupad, di taas kayong pagkalugapak. Unya, ikaduhang rason kini yang pagprotesta samok-samok siyang PAM. Pali makakonsentrate si PAM. Ikatulo, kini ang protesta tactical moves niya para mahimong relevant gyapon siya kunuhay. Da ato nang tagdag sa Augisgot. Unahon ta sa may balikan ta sa ning kini ni ang speech ni Governor Gwen Be kay kini ni ang maumani ang iyang gibuhian nga statement at nakakuha naman mo ani bati naman mo ani pero atong ibalik mahigala para atong maanalisar pag maayo. Asa man to atong sumpay ani names katong speech niya mga mayor taon mga kagalaan. Mahibaw ani mo sa reaction sa mga mayor. Nga ang protesta kuno iyang gihimo, iyang gikiha, nya tungod kuno paghatag og kini ni ang justice pod sa mga mayor nga naningkamot. Kay iyang gipatuo nga mao lagi na gilimbungan siya ato maong eleksyon. Imagine ka mahigala nga dunay ang report ining ani nga 4,100 precincts in Deakin, no? 4,100 precincts. Mugastos Governor Gwen matod pa sa report mga 100 million day. 100 million. Aron paghimo ining maong protesta mga sukid di paminaw. Straight to the point. Dako magasto kay ni man kanang 4,100 precincts. Kadakong budlay anak mahigalag imong balikon tanan. So, kinala may kwarta kagyod kung mo-file ka ng protesta. Ipamanwal ni mo nag-count. Nga ikaw nga mao mo pamanwal, ikaw may mugasto. Di, ang report mahigala 100 million ang gastuhon aron lang nga mapahigayon ang iyang protesta kay iyang ipamanwal counting. Pastilan. Ang delikado inighuman sa counting ani hinong kalakihan mas musamot pa hinong kakalubong ni pa. Huna-huna abaya maayo magistorya tag tinuod baya. Unsa man pagpalimbong anang PAM? Hinon ang iyang gipasangin lang dahil kini mang vote counting machine. So imong i-question nun ang credibility sa Comelec sa pagpahigayon ang tumawang eleksyon. Imong gi-question ang labaw sa Comelec nga mao si Garcia, Si Garcia og ikaw nga taga Sugbo, Gwen Garcia, imong gi-question ang imo karong parente parehan nimong apelyido nga si Attorney Edwin George Garcia nga mao karoy labaw sa Comelec. Orbida no, kung atong tuuhan kadelikado ini kalakiha. Musamot pa hinuon Bana-bana agi maayo hanga kining imong pag pamanual count ana sa mga baluta.
Mopabor nimo na kay basin ni manual counting imbis kay hapit 400,000 lay labaw ni Pam batok nimo, basin niya hinuon og agoy kumalubong kag samot gob. Ibong gi-question nun ang chairman's kumilik ang nagalakiya nga sa Attorney George Erwin Garcia. Yung kumilik ang nagalakiya ka-credible sa mga gipahigayon ng eleksyon among man nagalakiha day. Unya ang mga taga Manila ron nga nagtanaw kay taga Cebu mga higala dili Sugbo gitutukan sa Manila. Okay nga po sila nga protesta si Gwen dito. Tinuod ba ka nagdi ba nga kining mga alyansa nga iyang gi-endorse ni Gwen duha ra maganin may nakalusot. Ang alyansa ngayang gi-endorse kisama may nakalusot si Cayetano Raday og si Tulfo. Nya kanas Tulfo di ba na napugos na mag-endorse Gwen anak kay nagkontra ba sa ni Rafi. Ha? Pag-aring BBM napugos siya mahigala og endorse sa mga alyansa candidates. Kay permiro ingon mo to sa nga walo ra ang iyang i-endorse, walo siyam. Kay mukuha po siya sa lain pod mga higala nga iyang i-endorse. Straight to the point. Ang sao man na ron? Nya mo ni nga ang mga mayor, kita ba mag-story tag tinuod ba? Ang mga mayor taon nga nakabati mahigala ilhan mo sa facial expression bitaw. Ada uban nag-text, ang uban nagduko-duko, ha? Ang uban mahigala mo ra gyud duda ko nagtiniksan na ito, nagchat-chat na to sila sa speakers table. Ano ba, reaction sa mga mayor, tanawa ko mga naong pag-ingon niya nga, kwan? At ipadayon nung ito dong speech niya dong, names, katutuang portion sa speech bitaw. Asa man to, yeah, video ko no be, katutuang tiwasunon, aman. With the elections results. Fresa, with the election results. Fresa gamay. Insofar. Fresa names. Kana. Kaning usa kaila ko ni usa murag si Balsinas ni. Tanawa ra guday, kaning naka murag maong ning iyang pulo. Murag si Balsinas ni Skarkar. Kini si Balsinas kibaw gini nga Skarkar gyud gilubong gigagwin. Kini mga mayors first district Kini si Balsinas ning usa nagtapad kini si Mayor Chong masiguro ning tapad. Kanang mga city sa Karkar ay pagdahom nga mudaog kada Gwen. Gov Gwen. Kay kanang Karkar si Apura o si Balsinas sila nagkontra puro sa dapig nimo. Ang problema na ron, kay mga tao sa Karkar, lahi man sila. Ang mayor may mong ipon, gamay raman ang mayor. Anya mga tao dito. Di man madiktahan ang mga tao. Unya kanang Karkar, Governor Gwen, diha bitaw nimo ibda bitaw tong microphone kay imo tang ibunal nga to ni Alberca. Atong tag-iya sa sound system ba? Atong gisapot bitaw kag maayo, ha? Nabatay video ana day. Asa man tong nabatay video ana names. Kanang Karkar. Nya magdahom ka mudaog kanang Karkar nga napakita magkagbatasan din ha nga wa magkadimao. Nabato day. Asa man to katong gibunlot ni Gwen batong microphone. Pero sige na lang kwan na sa kay pangitaon pagdali ini kwan. Isidro Alberca to trabaho. Kining usa si Mayor Chong. Kanang Mayor Chong naga na. Ya kanang naga. Timan nga imong gipasladan ng Apo Cement din ha. Ha? Imong gipasladan kana diha. Daghan ang mga nakulban og kaldero diha. Di ay imong questionable nga quarry diri sa Mananga, okay ka. Ha? Ngano ka ha? Nya dito sa naga imong gipa-close. Tanawa, ang naong ni Mayor Chong og naong ni Mayor Balsinas. Dapat usa ka babae. Kinsa man usa ka babae murag mayor San Fernando ni day. Si Kanoy mga iday ni o usa ka babae o naduko-duko in taon ha. Ang ubang mga mayor ba ganang nagduko-duko murag nagpalingog-lingog murag bagkuan ba. Una siguro nila nga naunsa man ni si Gwen oy. Straight to the point. Now kini mga mayors nakasabot ni, di ni pwede oy nga imong gitapok ng mga mayor diha. Wa bay ka magtapok og mga tao lang ordinaryo nang naa. Kanang mga mayor, mo gingon ba? Kini mga Cebuano, mga intelligent voters ni. Kanang mga mayors diha mahigala kasabot sa politika, kasabot na sa tanan. Tanaw. Katong usa ka mayor, kinsa katong usa? Atong to speakers table basta kini nga mayor, kini nga table murag kinsa man nga table usa murag si Samsam Gulyas man siguro nang usa. Murag usa ka table no first district.
Si Samsam Gulyas to mo na salipda ni Kuan, Mayor Barsinas sa Karkar. O tulo ka mayor ning sa First District nga mga syudad. City, Talisay City, si Gulyas to sa likod, Naga City, si Mayor Chong, o kini si Mayor Barsinas, Karkar City, Tanawa. Tanawa mga naong, di ba minghoy? Gatapok sa the same table. May bawaan po dayon o kananang magkinuhitay mo. So ang uban ana, minghoy lang yun. Sa tag-tag sa kauna huna ana, na ginagyan na huna dahil nga. Ahay. Atong kini si Mayor Barsinas. Timan niya. Aron nga dili bata kon ba? Realistic ta sa atong analysis ba? Kana si Mayor Barsinas Karkar. Tuganin niyo tinuod nas Gwen. Kaya ang problema mo gud ana, do na mo gisulbi-sulbi sa nga gikuan, basig ni tuo sa siyang kaugalingong sulbi-sulbi. Nga leading sa kayo dako kay pagka biyaan ko spam 95% iya kang pam 5% ra. Grabe po kalahap tong sulbi ha. Tapos di pa tamo adto tong sulbi ha. Kana sige lang, unya totoo sa balik sa ngani Barsinas dong. Kano, magdahom ka di ay ngani anang Karkar mo daog ka. Ngani anang Karkar nagpakita ka sa imong batasan nga wa mamao. Kadtong panahon na gyud. Kuanto siya? Kini ni ang pasigarbo sa Sugbo daghang tao. Nya karon gyud na social media ba? Mo ni usahay kini social media karon na naman makita naman tanan ay kamera ana no. Adtong panahon na puting sa puta gyud nimo. Unya iyang giibot ang microphone at the time. Kini ni ang wa na to makuha ang kinatibuk ang istorya gid ani kay wa man ta maka-interview ni adtong Isidro Alberca. Kay naglikay-likay man sa tug interview mga kagalaan. Pero si Gwen, kung imong tanawon ang iyang pamatasan at the time in public, nga iyang gibunlot mahigalang microphone, kada ba untang og pwede untag dunay kuan, suku agi niya kayo. So ang mga tao nakakita gyud. So na kini Barsinas Karkar ni. O kini Barsinas may mapasultion ani klaro nga sulti. Maikog lang masulti teleng Gwen. Pero pasultiyon naman ang mga mayor o klaro-klaro gyud nga pagkasulti, mo sulti na tinuod, masukob po sa Gwen po og sultian ka tinuod. Mo naman nagana na sa sulti. Kay nabi kay mo sulti tinuod imong kasukan, imong ikiha. Example. Kadtong ESF, African Swine Fever, nisultis tinuod to mga taga Department of Agriculture. Ang katubang sa Department of Agriculture Bureau of Animal Industry. Ng BAI ba day? BAI. Nisulti nga nisud na gyud ang ASF ato ning ipalaboratory African Swine Fever gyud. Nasukos gyud. Kay nga no gusto siya mahigalang wa lagi kulila ra lagi na. Ang mga VITMED nga doon na mahigalay laboratory result nga ASF lupig niya nga wa sa laboratory kolera mo yang gustong ipagakulira na. Di na to, di ka na musulti sa ako na lang. Musulti ka tinuod, di ka pamahinoy kasukan. Ipangkiha pa nito taga-DA day. So, kinistyong bisag sultihon, imong subayon sa Karkar. Tanaw, haman tong iyang giibot na microphone dong, nabato na dong. Kani. Naban ni siya ikwan? Naban ni siya audio? Kani. Hasta ang mic karon, isabutahe pa. Sapot siya. Inhawag lang. Ibot. Lagi ibot. Mas kuha Kata na mga higala ka na nakas public anagod. Nya public of elected official kabida. Nausab ang mood good towns Pasigarbo. Nya magdahom ka nga mudaog ka ng Karkar. Tingog dili. Pila naman ni ka Pasigarbo sa Sugbo. Okay, sige katong. Okay, gisapot na si Gwen din ha, no? Anya ang iya ra bang gibulid na napita nga si Isidro Alberca ni dagag konsyal Karkar karon idagan. Dugan dagan ni Gwen kasi Gwen para elect man. Si Gwen gilubong sa Karkar. Pero si Alberca ni daog pagka konsyal sa Karkar. Wa pa gyud mahigala mo dagan nga dunay partido. Wa siya mulinya ni Barsinas kaya ang nagkontra ko sa Karkar sa Barsinas ug sa Apura. Doon na say complete slate si Barsinas.
Si Apura po, na po yung complete slate. Pulos sa Gwin. Si Kuan, kinini ang Alberca, ni Dagan, independent ko rin ni Day. Tinawar ba ni Day? Ni Dagan independent, ni Daog. Ha? Si Gwin may kalagi, lubong sa karkar. Ha, mo na nahitabo niya, magdahom ka ng karkar mo, Daog ka? Ha? Itong balikan ang iyang speech, be. Balikan ito gamay names, iyang speech names. Itong atubangan sa mga mayor. Katong atubangan sa mga mayor lang. Kani. Tara, sige, ati pa dayon, Mayor Chong. Nangout si Mayor Chong sa iyang agtang. Wow. Oh? I know that you did your best, but even beyond your words. Ako ni Bao. Ako mismo. Didto ko. Dito ko na siya. Didto ko sa katawhan. Nahibaw ko ug unsay ilang gipaminaw. Cut sa dong. Freeze. Tanawas Mayor Chong, oh. Naggurit-gurit daw siyang agtang day. Doon na yung uban na nampiling in tao, no? Ang uban, pagkaluya na gitao sa mga naong, sa mga mayor, wag yung kadasik. Medyo labad-labad siguro ang otok Mayor Chong aning kuha na. So, makita ang gusto kamera, God. Ha? Kinanglan siguro white flower ni mga mayor. Nagsulti pamundaan kay dalhan mo panyawan din, ha? Ano, nang hinuktok sila mahigala. Bayon ni Gwen, ako dito ko sa katawhan. Ang mga mayor, mahibaw ni mga kuwang sa pagtuo ba? Tama, oh? Kuwang sa pagtuo. May ate padayon dong ang speech niya atubangan sa mga mayor. No? Oh, nangawat sa Mayor Chong. Makakita lang na ako magdaganay. Magpailog. Bata, tigulang, hamtong. Mag-ambak-ambak. Nahibaw mo. Nahibaw mo. Masayod lang ngadto sa mga isla o kaha sa mga barangay sa atong mga kalungsuran. Muari si Gob, mangdakop nas manok. Katsa, be. Katsa. Kanang mo rin yung gisaligan din. Kuhan gyud siya, oy. Nga, protesta gyud siya kay pinangga sa mga subuanon. Kay lima ka mga sa probinsya. Makibaw nga mga si Gob, magdakop nagmanok, no? Di lang po ta magsalig, ana. Kay bisag kami idris DWHP mga tumis bukid, naman po yung madakop o manok na to day. Wata kasabot gupoy, kato nanakop sa manok, imo to mga leaders, ha? Mga leader to dito, o mga BHW, baka to nga imong itagaan sa mga honorarium. Siyempre, manakop ko isang manok. Ako, ni adto kong Father Salo dito sa Danao, kinini ang tuwalayo kay to iyang kuanday, to barangay Ibo to iya. Moadto gani kog Danao iya ihawan po ko nito Father Salo itong manok. Daghanag manok sa Father Gonzalo Candado dito sa kuanay. Ibo Danao bukid kay itong iyang kuan wa signal sa cellphone. To siya na sign sa parokya dito. Napamagyapon Father Salo no dito. Oh, pero nindot sa noon to malipayon man noon dito kay Mingaw. Medyo maduol kas Ginoo dito sa noon. Daghag manok binuhi si Father Salo dito. Mahibaw sa muadto ko bina, magihaw po sa manok ko boy. Lami man ang manok kamunggayan no de kapayasan. Pero mo na barometro nimo nga makiha ka kay lamang ka. Makahibaw sa muadto ko magihaw na dag manok. Kinsa man na nagihaw manok, basig mo na mga leaders katong kuanpod. Kato mga leader nga mo imong panagaan sa kwarta niya gipangtigbas mo to. Ang mga tao gud ron maay nang manigbas unya ang makadawat sa kwarta pagid sa ubos maay nang mangupras. Mao taon ni iyang basis ngam ambak-ambak ko ng mga tao day. Ha? Naasigo ba na mo mga bata nga nagambak-ambak? Ang level hinuon ni Presidente Rodrigo Duterte day level lang Sara ug moingon nga mungadto medyo tapok yung mga tao. Pero ikaw gob mo nagdi pa man kay nana nga level gob Gwen. Ngani do namin nahibaw-an nga inig-adto nimo sa probinsya kunuhay sugaton ka didto pero hamot tinuod ba ka na gob no kay kinini ang hatagag bulak si Gob Gwen pero ang bulak nga gihatag mahigala ilalapong gi drama-drama.
Kaya sila na po nagpalit-palit o bulak. Lagi tala ni kataw-katawa mga kaigsunan. Kaya itong tiwasog paminaw iyang speech ko no, Dong Nems. Okay. Basin makatilaw anis Gob. I have felt the love of the Cebuanos and that love is real. Ako na bati ang mga anggugma sa mga Cebuano o gana ang anggugma tinuod. Ha? Matod pa niya, tiwasa, Dong. News. Mao magani nga bisan ngadto sa kabukiran daghan pang nangutana. Di mi katuo ngano man to wa man mi kaila anak niya. Katsa, mingawa eh. Awa, oh. Di makatuo. Mingawa taon sa mga mayor, oh. Mura mahigalag ni Agi ang Ginoo. Sige, proceed dong. That even the opposite camp knows and is truly very insecure about this questionable victory. Because they continue to attack me. They continue to train their attack dogs on me. They continue to justify their win. Okay, Maunang napildi ka. Katsa dong. Okay, matud pa niya mga kaigalaan nga iyang kuan isulti mga higala nga questionable victory ko no. Questionable ko no kini maong kadaugan. Matud pang win. Unya kini sila padayon nga na-justify padayon kuno sila attack. Iya mga train kuno nga mga attack dogs. May padayon pag-atake niya. Pero kini mga higalang padayon gubgwen. Maing mahibaw ka, ikaw ra po hinungdan aning tanan gubgwen. Straight to the point. Kaya man gikumparar day nga sa iya kunong pagdaog be. Sumpay dong para ma-analyze ito maayo dong. Sige, Anems. Mao nang napildi ka. Kay tiguang na ka. Ambot lang ka arang-arang na mag-itsura ani karon. Mao nang napildi ka. Sige na lang pirmi. Mao nang napildi ka. But you know, I wonder, why do they continue this? In 2019, I was the challenger. Right after the proclamation, undang na. Why singgit-singgit dinhi sa social hall? Why mga pabuto sa mga drums o mga bugle calls or whatever that is, murag ni abot ang mga laing panig. Hudiyo. Okay, katsa dong. Katsa be. Ngano man ganyan ngano kuno, why do they continue? Ni ini ngano ni padayon man sila. Ani atake ko no siya. In 2019 atong tuig 2019 siya kuno challenger. Pero pagkahuman right after the election wa na day. Ngano man ang imong kunta sa 2019 kinsa man? Si Magpali. Di ba day ken? Si Magpali pagka election wa na may daghang dong langas. Ni concede wa na. Ang imo manggod na human ng eleksyon, pwede magwa na. Pwede magwa na hisgot. Pero imong ipugos ipalabang, kanagon imong statement, seeming defeat. O siyempre, pick upon news media, kaklaro anang 400,000, almost 400,000 ang biya. That is not seeming. That is devastating. I would like to change the adjective that you use. Seeming, murag pildi. Dili, devastating nga kapilihan. Purbida, siyempre pag adto nimo sa publiko, nya sunod imong ipalabang ang 1.2 billion, angang man ang media mo hilom lang anagog. Straight to the point. So mayon ka nganong sige man ang pag-discuss nimo. Kay uban gud nga gobernador, o inani limdak governor. Abot anawa na June 30 na lang kakutob. O nang hipos na lang kaniha, nahinay pamutos, wa na kayo daghang gipanghimo, wa na hilom na. Saan man nga imong ipalabang asang 1.2 billion, so mo hilom lang ang katawhan? Sigurado ka na imong, ikaw maskom ka man. Gradual mas go po maskom. Kipaw ka sa basic, oy. Naunsa ka good taon. Straight to the point. Ipugos ni mo nag 1.2 billion palabang, siyempre mo tingog ang media.
Kay media gani ka mo tingog, ikaw mahinoy questionable ana, ngano di ka katingog? Oh, manay brangka-brangkang istorya. Kay bawo ka na 1.2 billion ipalabang mahigalag kalit-kalit nga paglabang. Unya mo hilom lang mi diri. Mangutana ka nganong continue ang discussion, continue ang attack. Oh, ikaw may naghimo ana nganong ni continue. Kana karon 400,000 almost 400,000 ang biya. Nya mo protesta ka simple mahisgutan ka gyud. Wa man gani si nahilom bitaw tong kang Gulyas paghaman simpre ang election favor na apa kay political kuan ka. Ngilngigog ka sa politics. Garcia ka go dipildi ka lang new fight simpre di na madali-dali ka hunong pa. Ha? Pero mo di na ka mohimog mga lakang din ang questionable wa na mahunong na ginamingaw na ba? Sa pagmingaw ani nga mo nang nag-countdown bitaw ko kay matag adlaw nga napagkas Kapitulyo, di man ta kasiguro kung sa imong himuon. Kay si Gwen, mula siya mahigala og nakaingon sa mga nganong padayon man ang attack, ngano man nga, kuan man, wa pa kaundangi. Sa una imong kontras magpali, undang na pagkapilding magpali, wa na may daghang langas. Kana bitaw o. Example, si Raymond Garcia sa Cebu City. Wa pa mahuman ang counting, tanaw niya, daog naman sa archibal, concede na. Kinsa may muhisgot pa anak nga ni concede naman. Wa naman magsamok-samok ni cooperate pa mangani. Ang iyang transition team, himo sa transition team, nagatubang sang archibal, naglamano, nagaksanay pa sang archibal. O sa pa may imong sundon anak nga, moingon ta nga kuan. Nya kining imong transition team, wa pa gyud. Makigmeet o klaro, wa pa mo turnover. O sa may, nganong tawgon mag-transition? O sa may transition kung ay meeting day. Unya, 1.2 billion imong ipalabang. Karon ingon po kag mo protesta ka siyempre. Balik ra gud ta sa elements of news kay ikaw masko man ka. Kasabot man ka sa elements of news oy.